akong programa karon dili pagdani sa mga tao. Kay wala ko mga sugua aron madani ang mga katawhan alang sa usa ka pundok. Daghan ang pundok sa kalibutan. Ang wala lamang makita mao kanang gingharian sa Dios nga mao'y pagasudlan sa tanang nga pundok sa kalibutan. Walay gipili niya ni nga pundok. Tanan-tanan. Kay tinigong mga pundok karon samar na sa sakyanan. Ang mga tao musakay sa usa ka sakyanan, dili lang kay usara kasakyanan. Kay mudunggo na sila dito sa dungguhanan nga mao ang puloy-anan sa Dios kanang gitawag nga gingharian sa Dios. Adto kana mag-usa tanan dito. Og adto dito may baluan na ang tanan mga anak sa Dios. Kay sa tibok ka kalibutan, bisan gani sa Pilipinas lamang. Tulok kabahin sa mga tao. Duha ang patyon, usara ang ibilin. Maong kinanglan magamatngon ang mga tao. Musubay kita sa tanang balaod sa Ginoo. Karon maangko nato ang gitawag na kinabuhi nga walay katapusan. Diya ka na nimo makita sa gobyerno sa Dios, hapit na gamay na lang ang kulang. Kay dili man matapos ang usa ka libo ka tuig karon nga ika-17 anyos na kita. Sa ikapito ka libo ka tuig human makasala siya dan 17 na kita katuig karon. Dili tagad kini mahuman mabot na ang gobyerno sa Dios. Kung atong subayon ang istorya sa kalibutan karon nga mao ang dalan ngadto sa langit, dili kanang mga misa, dili kanang mga pagampo anang mga pastor, dili kana. Kay kanang dalan sa langit, istorya kana sa Ginoo. Walay lahing dato sa kalibutan. Kung dato man ang Japan, karon dato ng Amerika, dili makahimo sa Pilipinas.